man! Abot mo sir, gamay lang. Ano man? Para dili kayo kusog ba? Ano siya? Ang pabuto. Nagawa sa suod. Sa sud sir. Kaya? Para nga inigbuto, bungkag yun. Kaya para pagpawa sa malas, sir ba? Sa may pabuto. Depende kung sa gustong ipabuto, sir. Nagawa sa suod. Mas maing sa soldier. Kaya? Ang malas na itong gisgutan. So, para mawag tayo malas sa sulod. Mupagawas. Apa pabuto? Pabuto o di pabuto? Ipabuto. Kay? Ano? Lami man. Ano siya? Lami ang pagbuto kay Pyrox ba yan? Pabuto lang yun. Nagawas o sa sulod? Sa suod. Kay? Pero malipay lagi. Aron may magmahay. Malipay ang tanan. Man!